Tanong, Bismillah. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtad ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsa ko, mga pagariakan na mga bubayami sikwa nga mga Islam, panginintano sikwa Allah subhanahu wa ta'ala ama parulitan wag yang kutu ama pia ama papadalam sa yang kaiyagawi pamakabagaran wallahu subhanahu wa ta'ala so pangasasakit si era katano ayamala na iraut sa mga umur tano sa yang kaiyabula na Ramadan. Yang kaya bulan Ramadan na tanto din na kumarani o di na mabibilang sa mga gawiyag yang kuto kapag umaniyan siya kung mga ginawa tanong. Nasukadakalan na siya kung mga pagaritan o mga Muslim natanto siran din ako kubaya-baya naguni siran di mamang nisik wallahu subhanahu wa ta'ala miraud sa mga umuriran sa giyang bakat taling umabula na Ramadan. Ayan na nauron na miyanaguntaman sa mga ulama tanu mga kakatanu ang mga ulama at bagad nira nagyang kuto ang mga istiqbal o Ramadan. Umanidar pa sagiyang kaya malilibet ta Pilipinas na adna pagad nun sa mga istiqbal o Ramadan paguluanan o mga ulama tanu adiran di mapamagusay agiyang kaya mga hukuman agiyang kaya Ramadan. Anto na ikok mga hukuman na importante ang maswatan no. Anto na yung mga galaba kami ang makalala ikipantag sa giyang kaya bulan na Ramadan. Anto na yung kita sa Muslim na makapanaguntaman sa giyang kaya kapakaw magyang kaya bulan na Ramadan. Natuusad no to mga pagariyami sa sutaw mabubaya pamakin na ginagundar pa sa giyang kuto lagi duto mga kalilimod natawa di mariparado nagutaw ama na naguntaman akasuan yan sa giyang kuto ang mga simba din yan di ko pakaranis ko kadanantan wa Rabbul Alamin. Iman tumambualungan na arba'a Nagiya din so kalalayaman
di tanwari di kas seminar umandana ya sumaga dagi yang ka iya gawi na di tanu di seminar. Lagu ini betul tanu saya na weekly Islamic seminar. So alhamdulillah kami tatarus lagi yang kayat italo di kapaganada si ku mga kukuman wagamatan wa Islam. Ayaw to amya pikirakan napakapugusay na kasyar kanu nagi yang kaya ariakan nagi yang kaya paman namya katali umasyar katano at ngadakan na ya minsan. Ayang aranian na si Al-Alim Mahid Sarip aga papantagan na ya amurid sa Madinah Al-Munawwarah sa Jami'ah Al-Islamiyah na niya pikira kan to sa kabeden mo na kay nanayawakan siya kanubu asami daman nakapangusyata ya kay gida ada abatap hilay na lagi dukala na makampanagiyang ko to pangusyat. So alhamdulillah gitu kaya pikira ko ron na sa kabed ni maguna mamagusay na ino kapagadakaan tanong muka mawatanaya po na niyan. Ayaw to amya pikirakan na pumagusay yung tanong sa giyang kaiyagawi. Nagyang ko to sabaad ang mga kukuman kailangan na katukawan tanong sa giyang kaiyakapakaw magiyang kaya bulan na Ramadan. Anto na itaritibu agamatan wa Islam si iku agama taritibu Allah si iku agamatan wa Islam. Ino kailangan nagyang kutwa kapangnal kaigiran at kesagadan asutaw na ayakatawin niyanon na mapiagyang kutwa penggalabakan niyan ugaid nagyang kutub sarya galabakian na makatuturo amasusupak yan nagyang kutwa rakwagamatan wa Islam. Penalamatan tanu manari su mga ulama tanu kasiranip kesabapan apku sayran si arakatan wagyang kutwa untula kapagagama kau pamakugyang kaiyak awin tanong ku agama nayabat ayap usaran tanu nagyang kutwa riya mga pamikiran tanu namataan na rin mga pagariya kapagasilayag yung kutwa kapagagama. So mga ulama na ayama sa sanganiran na ipunampay rin nagyang kutwa agama Islam nagugyang kutwa kasabutiro na pipiyaw mga tao. Kagiyo po nagyang kutwa ka pagawin diyo tao si agama niya na Islam na di niya namisungkad sa giyang kutu aturan unabitan wa Muhammad na di ketarima agyang kutu paman na amalian amapia apian namal amapia lagi diyan na biyang kaya pugusain tanu aso nabitan wa Muhammad na isa sa parian uba pegurada o di na pegunai su Ramadan sabadin na pamuas agyang kutwa tao. Naman to? Dapat na mau magyang kutwa bulan na Ramadan. Dapat na mailayag yung kutwa ulan. Na upama khusus sa mga tao na bayran din urada unai amamu asasiran sa dua gawi isa gawi pangaliran ubabedin na pamanna miya kasul sa Ramadan na diuto kepakai agina ni pugusayin tano kailangan nasa muto tano to abas sa adapan mau masuk Ramadan ay manariya makasasangan sa giyang kaya paman nakapagalang kapa kung mga Muslim, kung mga darapairan
Amyaw masumula na Ramadan, napaganairo na sumanga datu na sumanga uluan. Lagi tanong pa sa Pilipinas, ano na matatendu a uluan tanwag yang kaiyabar. Nasiran ni makasasangan san. Nasiran din ni pamakin naguntanong sa giyang kutua paman na adi tanong di ka panyata. Ang tanong kada isa rekor. Sa mga mga pagariya, nagyang kaya pugusayin tanong na upunda pa na makadikli nagyang kutua matatendu apo pakalangkap sa giyang kutua kapakasulong bulan na Ramadan na ubang kaurada. Ubang ka pamuasa. Ayam yali sa hadith natigan an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah la tataqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu muttafaqun alayh. Ayam nagyang kaya aturo Nabi tanwa Muhammad natigan na uban yung pagunai sa Ramadan sa kapamuasa. Sa puasa isa gawi, nagudua gawi. Abilangan niya. Naman ito, agyan ko ito, agyan ito, nabitan wa Muhammad. Ini saparian. Ubada pa naman umas, sumula na Ramadan, na ubang nga puhuna iya. Paman na lagi ito pengali ka. Tiga babad na rin, paman na miya ka, miya ka sulsu Ramadan. Pagimada ka lang mga tawag, isipat yan. Pengali. Sagya ko ito, adi ka paniyata upama. Nang giraw upama umabud dari paman na ayat titu-titu na sumul su Ramadan na damay lang sa ulan. Namamuasa ko din ka upama ko dumiklir sa mga ulama. Apuasa na, biya ka pamuasa ko. Kauto. Na ini sa para na nabitan wa Muhammad agyang ka na ihtiyati. Kapangali. Uy. Kagi su Ramadan, naya pagilay na ulan. Marayag so nakaturo na bitan wa Muhammad. Aw may lino suulan na pamuasa ka no. Miya ka sulsu Ramadan. Na. Ayam ya kaliro. Ako pa kaya mamuasa at mo nabitan wa Muhammad na illa rajulun inuntag yang kutwa tao. Mama. Ayab tadiyan na ada na din yan di pamuasaan ang mga gawi. Na kepakaya tigo nabitan wa Muhammad mamuasa sa giyang kutwa paman na unaan udapan kapakauma agiyang kutwa bulan na Ramadan. Sa manuto na aya siya paran sa puasa au ba niya na pagalawas sa Ramadan agiyang kutwa mga tawa kenabaan na kalalaya man na din yan ipamuasaan. Lagi nagyang kaya katurong mga ulama at tingin na yasumu sawman na yakuna ma'naw ito na mu'tadan mu'ayyanan kayawmal isnini masala. Ayam yakali watawa kepa kaya mamuasa nagyang kutu watawa ada na matatendu adin yan di pamuasaan. Lagi daya na tigo mga ulama na sumanga tao lalayo nagyang kutu adiran di kapamuasa ku alungan na isni na musu alungan na kamis. Opo nagyuti betad ka ilalaya mga sa ginawang ka, umano maumagi ang kutualo nga na isnin, ang wano nga na kamis, nadi ka di mamuasa sa mga puasa asunna, na upun maumagi ang kutwa isnin, na minitamu sa giyang kutwa magano na kapakasuldo bulan na Ramadan, na kupangaya mamuasa ka kagi, kalalaya man, uto adi ka di pamuasa. Aya siya para nuwagamatan wa Islam, nagyang utwa mga tao, ada ba niya nakalalayam, ba niya ni pamuasa? Na may kamagano sa bulan na Ramadan, na tingin na pamuasa ko. Pamuasa sa kaniyan. Nagyuti siya parang unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magyang utwa lagi dutwa tao. Na, tingong mga ulama, agyang kananamyaluitan wa hadith, nakarina kunanan isa sapar wagamatan wa Islam agyang kutwa kapamuas agyang kutwa tao
qabla thubuti dukhuli Ramadan unam penagiang kutu ada katan tu udin ada madiklir agiang kutu kapaka suldu bulan Ramadan namanu tu udah matru mga ulama tanu mga datu tanu mga uluan tanu amya kasul bulan Ramadan o mga pamuasa kagi paman na sebutan sa giyang kaya hadis Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ko mga ulama pemuasa ko unang penuh Ramadan sa isa gawi dua gawi sa ayaan tapian na ihtiyat pangali udi na preserba sa giyang kultura Ramadan anta kaayaan tapian na pemuasa sa sunnah. Pemuasa sa sunnah. Nagyuti paman na di kepakai. Tigo mga ulama agyang kutua kiat turo Nabi tanwa Muhammad ini saparian na ayako nami tuturo uto na at-tahrim alal qaul ar-rajih na haram agyang kutua kapu sa irutaw agina ni marani apitindegan umang ulama. Naman uto at agyang kutua kabasa tanu kagia apa nalamatan tanu sumanga ulama tanu kapugusay ni rara tanu agyang kutua kapagagama kau tanu aya manag mga ulama tanu na kapakaya di tadi mamuasa na aya katawi tau na sibusik wallah kapamuasa malay balas ugay na isa sa parbesari unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama no na ketukawan tanu agyang kutua kalay arga ukap kapangenal kapanua suwa aya mapia agalabag na apiyama ito na importante na miya kaatud sa giyang kutwa sugan wa agamatan wa Islam. Nagyang kutwa paman na mararasay ang mga tao galabak sa mga galabak ugaid nagyang kutwa galabakiran na miya supakyan nagyang kutwa turuan na gusugalabak o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dad na ba niya nakipantag namu diterima nagyang kutu amalian sabab sa gyang kutu adimi susung kades ikugal bako nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo mga ulama agina ni pakasal apaman nagyang kutu aketero nabitan wa Muhammad na sumiyapar nayaman na niyan na haram inon ta tigo mga ulama ubad na kutu na dalil amapakasilay niyan udi na mapakadaiyan nagyang kutu apaman na kaya turuno nabitan wa Muhammad adi kapakay. Tigo mga ulama agyang kutu kaya aluya sagyang kanana hadis agyang kutu isa gawi dua gawi nakagigianan ikalalayaman odi nandida kala si ko mga tao na adam pa na mga tao apelawan na nila nagyang kutwa isa dua gawi kapagdakadakal nila nagyang kutwa kapagalawa sa nagyang kutwa bulan na Ramadan. Nanay no tigo mga ulama kapagusay mo. Pagusay tanubo nagupaman nakusay tanubo. Na. Ayam yang kaliru tigo mga ulama para sabu-sabutan tanu antay mga tao kapakaya pamuasa. Sagyang kutwa paman na depan nakapakauma nagukapakasuldu bulan na Ramadan. Natigo mga ulama agyang kutwa tawa adna kalalayaman adinyan ni pamuasaan. Mababaluy adatian. Lagi dagyang kutwa di mamuasa ko alungan na isni nagusu alungan na Kamis. O di nagyang kutwa tawa aya betadian nadinyan ni pakasaliub nagyang kutwa mga gawi pemuasa iman tu nama pita na buka isap man nagawi na pemuasa. Sa lagi dagyang kutwa di ka pamuasa o sabi adu kumanga nabi wallahu subhanahu wa ta'ala Allahu alam na sunabiula Daud naskanya ni nabi paman na pagletan niya nagyang kutwa mga gawin sa gyang kutwa din niya di ka pamuasa. Tigo mga ulama amay gagyang kutwa tao nagyuti betadian adna kalalayaman na din niya ni pamuasaan namin ipantag sa giyang kutwa unaan o Ramadan sa giyang kutwa dan yang penakauma sa isa gawi idu gawi pala baas nadaabar o problematiko mga ulama
Kagi paman na kalala yang manutua din yan di pamuasaan. Ano man na yan ha? Rono na minipanta gagyang kutua du gawi. Isa pa na gawi ada kapakaw magyang kutua bulan na Ramadan. Ay lagi niyang panatigong mga ulama. Ako pa kaya di mamuasaan nagyang kutua man yasum wajiban. Adin na paman na mga paliugaton adin niya di pamuasaan. Lagi dia penatigong mga ulama, apaman na paliugat apamuasaan utaw na kanudur, ada mga samaya iyan. Bigay sa samaya, nakatawan wagi ang utwa ka, bigay sa samaya, kailangan na sutaw na, di niya ni manggalabag, kituman yan. Naudi na namin tuman na, ada na panginsalaan, at tatanor nuwagamatan wa Islam, sagyang utwa tao, amis sumaya, dan niya mutuman, at igtanwa kaya sapaan na padunag yang kutua ka pamuasa. Na napaman na so puasan so samaya iyan na miya muasa na napaman na minipantan sa giyang kutua magaandun o Ramadan na kepa kayo to pamuasaan niya. Makalili ito sa giyang kutua dito no dito ron. Anda katigo mga ulama at nakiparat yan. Adi napaman nakiparat kailangan na mamuasa agyang kutua tao, nagpakaig na di mamuasa sa agyang kutua dapat nakapakauma agyang kutua bulan na Ramadan. Anta katigo mga ulama kaad na bayadan yan sa kumiyaw miyay po sa Ramadan. Kau to, pumayad. Ada bayadan yan. Kailangan na mga pagariya na uwadan. Ada tano katarotope, nagudatan no kakompleto apuasa si kumiyay po sa Ramadan na kabayadan tanong sa giyang kaya dapat nakapakaw maagyang kai Ramadan. Tingong mga ulama haram. Di kupakay sa giyang kutua tao ad nabayadan yan si kumiyay pos na penayaw niyang penagyang kaya sa Ramadan na dadun na makabayadan giyang kutua tao. Di kupakay mga pagarya haram. Mana kedusa agyang kutua tao. Ilay man yung agyang ilay tanuman agyang kutua. Sabi edi ko mga Muslim, ako pa kaya tiroon ta pipira din ragun. Yun ni makatulutundong agyang kutua Ramadan na kapakay adin yan nung nagkakomplituan adin na kaya bukaan yan nun. Nadi din nabayad. Di din nabayad, di din nabayadan. Suagamatan wa Islam na miyak kalibu-libu da agama. Nagumiyak kalimu-limu agama. Naman ayat paglatan udua Ramadan na 10 lagu sa ulan-ulan. Na udi ka makatarutupad na kaya buka na ka kumipos na ari 10 lagu isa ulan-ulan na ibubigay na kawagaman na di ka undi na pamapakabayad. Pero ito ang mga gawi. So Aisha radiyallahu anha na ayakat turuyan natigyan na adin ang mga puasa at kabuka na ka na si kumipos sa Ramadan na ayabuat tigyan na kapkagako paman na kapusa ya kanon kambayo dia kanon na ira lagi dia Sya'ban. Nakataya mga pagarya, adam pa na malalamba ulan-ulan sa giyang kaya Sya'ban, nauwad na riya buyida na ka, nabuyida ka din ng mga pagarya. Buyidin ka giyang kutwa paman na kaya buka na ka. Lagi dia na miya sakit ka, nakagiso ka sa sakit na udar, nagpakaya paman na mukha giyang kutwa tao. Lagi dia nagyang kutwa ka palayalayag, api perwagamatan wa Islam agyang kutwa di melayalayag, adna semua niya na darapan, nagpakaya mukha. Naumia ka buka ka pagarya, nasa din sa kada kalian agawin na bidi ka sa giyang kaya paman na Sya'ban. Kapkapakaya bidan, nagugito ikapian yan ami puka sa akagyang kutwa paman na sasakatan nakawagamatan wa Islam. Malagi ceki sumanga datu aku sumanga bayi. Basta nabuyadan yan. Ada niyan katarotopisi kumiyaw na Ramadan.
nasa din sa kada kalian ang mga gawin na kailangan na kabidan yan sa giyang kaya dapat nakapakauma kapakasulag yang kaya paman napakataling umarkatan wa Ramadan. Naisugutan wanan kung mga pamilya tano o pamako sa Canada to na isunang nakisukar umako at tiga kanuna paman na misis na anto na bad na dang kakataro to pis iko may po sa Ramadan na sumangabay na sigurado di sila nagpakataro to ngayon to nagiging pa kaman na pagkaumakina nagyang ko to bisita na di ko pa kasi ko ba iyo ba paman na pamuwasan na doon nagyang ko to bisita niya nabitiray nakakiso mga wataka sumanga alaon piyang ababaligan naturuang akira na baado na dan yung kataro topi si iku paman na may po sa Ramadan na bidan tano sa giyang kaya dapat nakapakasuldag yang kaya Ramadan laboron sa mga bairon mga wataka mga bai apiyang ababaligan kailangan sudah to nas kanya nakiipuguluan sa giyang kutwa paman na di kang gelebek ka uwag amatan wa Islam sa giyang kutwa pamilya niya sudah to nas kanya ni malaa penaguntaman sumababaluya ama nas kanya ni penabenar nagumana naguntaman sa giyang kutu akaswa agyang kutu pamilya niya si kuwagamatan wa Islam. O kabaya ka mamakasurga sa pamilyang ka. O kabaya ka matimu kanu si kusurga wallahu subhanahu wa ta'ala na pananabenaran ka akakuwairan kung kamapianiran sa dunia na lebih pagarya apa na benaring ka ama makasulad sa surga agyang kutua pamilyang ka anta akamatimu-timu kanu si iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala waya panamar ka kung kakuwairan kung kamapianiran sangkaya dunia na 60% nagyang gaya paman nakapagagama ay nakapating ka sa magatus ka porsyento agyang kuto panaguntaman na kaon amaswa o pamilyang kaagyang kuto agama Islam makaswasiran sembayang makaswasiran mamuasa ipangedung kakiran agyang kuto paman na ukit amapia sa agyang kuto kapagedati si iku paman na mga tutua pangedung kakiran agyang kuto kapi aparangay sagyang kutua kang giginawai naguayang mala na Panginoon nakakiran agyang kutua paman na ukit akato na iran sagyang kutua mga pipi abulayo ka kauding kakiran na Panginoon kaya may palayo kiran nagyang kutua paman na mga dayo abayran din pama kerara di samarat agyang kutua wataka na minitaman agyang kutua wataka pengenduunang isu pamilya mga pagariakan si agama Islam. Ay sakay mala apang isunun wallahu subhanahu wa ta'ala salungan amor. Sakay mala pag-imbestigar wallah ko pamilyang kasalungan amor. Na tigo mga ulama amya kaliro nagupkepakai fakullu dhalika jais agyang kutua miya aluitano paganayron nagyang kutua tawa adna kalalayaman na din ni pamuasaan ikadua na mga tawa adna din ni pamuasaan apaliugaton lagi duan na paman na samayan antak adna kiparatian ikatlo nagyang kutua tawa adna bidan niya si ikumipo sa Ramadan nalangon na natin kung mga ulama na kapakaya mamuasa si ikuunaan o Ramadan liannahu laysa min istiqbali Ramadan kagigyang kutwa mi aluitan wa mga puasa na kanabao tumapad sa giyang kutwa istiqbalu Ramadan kapagalawa nagupaman na kapugunai si ikubula na Ramadan napanganin tanong ko Allah siya butano agyang kutwa paman na usayano ng mga ulama tanong
sagyang kutwa katuro Nabi tanwa Muhammad au baniuk pugurada o baniuk pugunai agyang kutwa Ramadan sagyang kutwa dan yang penepaman nakapakatalinguma sa kapamuasa isa gawi nagugyang kutwa kapamuasa sa dua gawi. So mga ulama na pimbabalugiran wan tunay hikmah ungangan sagyang kutwa paman na inutu separ nagyang kutwa sutaw nauban yan urada naguna iyagyang kutwa Ramadan sa kapamuasa sagyang kutwa dan yang penakapakatalinguma inutu separ no agamatan wa Islam inutu pagariya di kepakai inutu pagariya haram agyang kutwa paman na kapaguna daw nagyang kutwa tao nagu haram agyang kutwa kapaguna ini anon saban yan pamuasa isa agyang kutwa dapat nakapakatalinguma nagu dapat nakailay agyang kutwa ulano Ramadan. Na so mga ulama tanon na sabada miyat teruiran natigyan na an mapakasunggaya agyang kutwa faraidul ibadati an nawafiliha. Ano kung makasunggaya mapakambida agyang kutwa tawan to na mga simba ipapaliw gato no Allah nagugyang kutwa mga simba ang mga sunnah. Naman to, ano ka matang ka sa ginawang ka? Ano ka masua? O anto na ipetuan sa mga simba afaraid, ipapaliw ka tuwang ka. Kagi su Ramadan mga pagariya na ibadah simbanan ay ipapaliw ka siya katanu Allah. Di ka pakay, sino Muslim. Kaya baligan. Abam yang maagyang kutwa bulan na Ramadan na badi pemuasa. Haram. Da abang ka ujur, na baka kesakit, na baka dipelay-layag. Nasi ko mga kadulu ko bulan na Ramadan na di ka pemuasa, dia kikapakai mga pagarian. Sabutan tanu di kapakai. Si ko mga Muslim, ubam yang maagyang kutwa bulan na Ramadan na badi tigro sagyang kutwa mga kadulu. Nagudi pemuasa sagyang kutwa mga kadulu. Bagi paman na paliugatanan Isus sumura katano ukadanantan wa Rabbul Alam. Natigong mga ulama gina ni hikmah. Ano mapakasunggaya? Ano mapakambida? Agyang kutwa paman na mga simba ipapaliugat siya katano. Nagugyang kutwa mga simba matag sunna. Apaman na miyati mo si ikutaw. Agyang kutwa paman na bubaya iyanon. Nagupaman na ande manaya na malay sakasakal na gumalay ibubaya sagyang kutwa mga sunna asimba amya makalala mabibalas niya makalala ibalas. Tigo mga ulama ay isang panagyang kutwa di ka pakaparipara dutaw listi'dadi Ramadan biragbatin wa nasat naswaga ma Islam na dinya na pikyalaw si ko mga Muslim agyang kutwa Ramadan kaansira na makapreparado sa paman na mababaya-baya siran na gumakukondisyon siran sa agyang kutwa paman na kapakatali umagyang kutwa bulan na Ramadan. Para makasundag yung kutwa Ramadan bulan na Ramadan na sumanga tao na maririparadusiran apaman nasisikiran nagyang kutwa ragba bubaya nagumako-kondisyon nagyang kutwa mga lawasiran natigwa wagamatan wa Islam uban yung pagalawa. So Ramadan sa paman na isagawi idugaw ya kapamuasa kaangkan umakadeke ginan so wagamatan wa Islam adna idedeke ng mga pagariya bebegang kanian sa lauda paro. Ayaw pa na maringga nagyang kutwa ini paliugat terkawag amatan wa Islam. Nagubang kan diray nun. Ubagan niyong mga pagari, ubagyang kaya paliugat asimba. Ay ni paliugat terakatan wa Allah. Nabang kami diray nun. Kami apiligrub nagyang kutwa kauyag-uyag. Aya pa na benarin ka nagyang kaya paman na mga paliugat. Ay ni paliugat rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Anna sa katawa mama. Amya ko umasi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Pero ya Rasulullah, upama atigyan ako manambuyang ako, na mamuwas ako, na maghadj ako, na gumagay ako sa zakat ko tamukakan, pagkasulda ko surga, ginami panggalabagnakan. Nanti ko nabitan wa Muhammad away. Uway ati ko nabitan wa Muhammad pagkasulda sa surga. Aginan sulim araw kung waga matan wa Islam. Ipapaliwat siya katan wa mga Muslim. Naya sebutan ro mga pagarian na upuna kau to labati. Agian ko to alim araw kung waga ma Islam. Pagkaw magiang kaya bulan na Ramadan na sakay din baya-baya o piragawi a pumuwas anak kaon. Talugawi, pitugawi, kaya patan apitra, di mapia ko Muslim, ubagiyuti panarima iyan. Asakan niya ni pembaya-baya, si iko di niya ni kang galabaka, si iko agamatan o Islam. Nah, pada penamian turun mga ulama ungang natiyan alian na hukum as-siyami muallaq bi ru'yatil hilal fal mutaqaddim alayhi mukhalifun lisyar. Ayamana ini mga pagarian at tinadagyang kuto. Ako kumanagyang kuto akapamuasa ako kapagasuldo bulan na Ramadan. Na si iyo to at tigyan dipindi sa gyang kuto kailaya si ikulan. Naman to? So kukuman o Ramadan, kapamuasa, apaliugat, nadipindi sa giyang kuto kay layakunan. Nagyang kuto ataw, inura niyan sa Ramadan, inuna niyan sa Ramadan, napaman na tao kuno to amiyas supagyan sa kabaya wagama. Kagi dapan dapan mailay sa ulan, inuna niyan din, inura niyan. Na hindi mituturo pa ma, namanya supaya nagyang kuntu arak wagama aya ka pemuasa tano aya ka tigre tano aya pagana ya Ramadan nagyang kuntu mailay suulan sa gyang kuntu paman na mailay suulan sa gyang kuntu di ka paniata o mga Muslim udar pairan nagyang kuntu paggunaan yan namanya supaya no to suruk wagama tano Islam. Na mas lebih pemana pagkasumpah kagya ko tuwa tao apian no duminiklir sumpaman na derpa uluan ko derpa mili suhulan na di pa napagunot mas malaw to kapagasusumpah ko to ay sumuan wagama na umaylay suhulan na pumuasa ka no na upama umaylay paman siko paman na ikadua nabuga ka no anda mga tao ay ginakuan na pagpagawri sa isa gawi gawi manta na mga pangariya. Allahu alam, ano niya na miyak wag yang utwarkian. Umiyak kasumpah kagiyan kaya paman na pugura din na sa Ramadan na mas lebih yang makasusot pa kagiyan utwa mga tao adumini clear din sa mga ulama na upaman na miel sa mga uluan tano amele sa ulan sa iku mga darbatano na tigyan na paman na diyaki. Kakataya subilang ano kalender. Aman kalender apaman na kugunutan niya. Na mas lebih itu ama kasusupak. Nah, tigo mga ulama so Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Hajar nagina ni paman na miyak pilihan paman na katruyan sagyang kutuan tunay ungangan wagamatan o Islam sagyang kutuan di kepakay ubab pagurada na upagalawa sa Ramadan sagyang kutuan dan yang panakauma sa paman nakapamuasa sa isa dua gawi. Alright. Itin dugutan uro nagyang kaya hukmu sawmu yawm asyak anto na ikukuman sagyang kutu ataw adi mamuasa sagyang kutu ikatlupulo ko Sha'ban ikatlupulo ko Sha'ban kaya kutu ikatlupulo nagyutip betuan sa gawi iya madudua-dua sa mga Muslim aya kapakaduduiran aya dinanikan dua-dua nakataya. Yang ko to ay katulupulo ko Sha'ban. Nagyang ko to akiyang paniya tatano si ko ika-20 Agusya ko Sha'ban natigtano ino. Ikatulupulo ay ko Sha'ban nagyang kaya pakauma.
anta aka paman na paganay ko Ramadan. Agito paman na madu dua-dua sa mga Muslim. Uweno, tirutopan sa Sha'ban na 30 gawi anta aka yuti paganay paganay gawi o di nagagawi si ko Ramadan. Kauto, yaw masyak. Ditumatan agi ang koto paman na kenalun ng mga Muslim. Na aya hadith na tigu nabitan wa Muhammad wa ana tigu hadith giya kaya hadith na tiga na wa ana Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu qala man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Yang kaya hadith namanya katita ya si ku Ammar ibn Yasir akat teruyan udi nabi teruyan atigya na sadun sa tao dato ata kabai sadun sa tao amamuasa sa giyang kutu agawi aginan sugawi ayusakku fihi apaman na madudua sa mga tao sa giyang kutu apaman na bilangan yan na sabenar tigyan amiyas supakyan su Abul Qasim asu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman utok kagi ayak ini bagayo agama tano Islam na sunan. O mailay na pamuasa kano. O di mailay kakasampungan na kano. Namya kalabu-labu kaya suwan tano na turutod pantano su Sha'ban na 30 gawi at tigtano kasempurna. Ginamira ko agama Islam. Dahil katalunian, dahil kapatian, dua-dua. Paganayron, pangalabakan tanong, na umaylay suulan, na pumuasatan. Kaya buwa bilang Sha'ban, na 20 agut siyaw gawi. O di maylay, kadilungan, naganap kano, sempurna kano, baluyan ito Sha'ban na 30 gawi. Ginamira ko agama. Kenapa na panapada paman na pangilain tanwa paman na bilangan sa kalender? Na anto na ayo saya ng mga ulama sa giyang kanan na hadith. Ay ni sa parang nabitan wa Muhammad agyang kaya paman nakapamuasain sa giyang kutwa ika-30 si ko Sha'ban. Tigo mga ulama agyang kaya hadith na karina sa haram agyang kutu akan pamuasai sa agyang kutu yaum asyak gawiya badu dua-dua sumangat mga Muslim lian nasiyamahu ma'siyatul lin nabi kagigyang kutu akan pamuasai sa agyang kutu gawi na kesopakatano nagupaman na ditanu kapungunutanan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua tigo mga ulama kesabutan usagyang kana na hadithu Ammar muayyadun bi ahadithin nahi an istiqbali Ramadan na kebegrian na upaka suporta sagyang kuto amiyaw na hadith apiadu tultano aso ka pagalawa ko bulan na Ramadan sa isa dua gawi naman to isa panaya pamaa hadith ama katuturo adi kepakai ubas sutaw na ba niya na pagalawag yung koto bulan na Ramadan sa baskan niya ng pamuasa. Muayyidat yung mga ulama kasuportan niya nagyang koto miyaw na hadith miyaw sa itano. Naguti yung mga ulama pada miya supakya na hadith nagyang koto ang mga hadith inalo yung nabitan wa Muhammad aya ko nakapagpunta no mamuasa nagu aya paman nakapagasul ubulan na Ramadan na amayari mga pagariya ko may layagyang kutwa ulan amay mga pagariya ko may layagyang kutwa ulan nagyuti paman nakapunta no mamuasa bimana no mga ulama agyang kutwa biya anto na bisi yaum asyak anto na paman na ikapiranan si ko Sha'ban nagyang kanan na yaum asyak gawiya paman na ditumatana awin ika-30 ko Sha'ban na anta ka paganay ko Ramadan tigo mga ulama aya murad sa giyang kanan na yaum asyak ini sapar waga matano Islam uba pamuasai
Nagyang kuto apitin nagan o kada kalan ko mga ulama qaulal jamhur yawm al-30 min Sha'ban nagina natigo mga ulama so ikatlupulo gawi isi ko Sha'ban amay kapaman na suulan na kadilungan apaman na makapalagyang kuto agubun anta kaaden ang mga say ang makadidilungon sa giyang kuto di ka paniata naman to kay sabuin na tigin anda kiulan san ayaw so nakiyasapungan. Di tanong kilay. Napiyakata naman o nabitan wa Muhammad. Aw pa man kung kadilungan rakano, naganapan yung susaban na tanong pulugoy. Aya ka kelebu di nakatanong kuwaga mga pagariya, kung di tanong rin kang galaba ka, nawanto na aripaman na inigan at nakatanong nabitan wa Muhammad, may aturuyan sa nakatanong na yutoy panggalaba kang tanong. Ang tanong di maka? Ang tanong di kergeni? Agi po na kapingirat yung bandad ng iaulan. Agi paman na mabagr... Inunda damay ilay sulan na kamabagr sutarintik. Inunda damay ilay sulan kamakapalagubu. Ay mga pituro na bitan mo, madaw ka nilungan. Ano ba niya ni pituro ipamandad na ulan na sigur-siguran? Ukadilungan na kano. Nakaw to. Paman ayan na ono tantano nagyang kuto ang mga suwan rakatano waga matano Islam. Tigo mga ulama, aginan na ikatulong gawi, siku Sha'ban, agian ko to akia paniata o mga tao, siku ika-20 ako, siya ko Sha'ban, nakiyasapangan. Saya miyakasapang na tigo mga ulama, nagay magubun, na makapalagubun, aw katar, o di na paman na, agian ko to atigitan makapalabayan, o di na mga tarintik, na, o di na so salakaw ro natin kung mga ulama fahadha la yusam nagyuto agawi ay katulupulo na dito pamuasa. Di ko pa kayo mga pamuasa. Di ko pa kayo mga ginawa paman na pangaliaki. Ubabado na paman na miya kasulsu Ramadan na damay lay sulan. Nasa din sa tawag yuti tindaganian na miya supagyan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarutupad na miya supagyan sunabitan wa Muhammad sa giyang kuto paman nakapanggiraw niyan pangali ihtiyati pangali reserba ubabado na paman na miya kasulsu Ramadan na damay layag yang kuto ulan. Ayaman nakaturo nabitan wa Muhammad fa in ghubbiya alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30. O pamaati ko nabitan wa Muhammad kasapangan rakano. So ulan kasapangan rakano kadini umaylay faakmilo na tarutupan niyo subilangan uulan-ulan na Sha'ban sa 30 gawi. Sempur na kanwati ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya karaya-raya mga pagari. Ano ni ka naganggaw na miya tangka doon sa pamikiran ka, nagumiyak pikir ka, nagumiyak kanala ka, miya ka lubu-lubu. O di maylay kaya sapangan sempur na tan. O maylay, lumusa tanong. Dito mo. O Panginoon tanway ako mga kindir, nagaswairan. Mga grade 1, gaswairan. O maylay sa ulan, puwasa. O kasapangan, turutop na sa Sha'ban na 30 gawi. Anto na rin tanong sabutan. Miya ka lumu-lumu surkat tanong. Ugay na kayo, madagal ang mga tawa, paman na mapasang mga discuss. At na mga tawa, paman na Englang yan naman huwag yung motor kaya. Giyang tingin nila yan na kanon. Sa kami yung grupo, nag-iar kami. Kau, inuman marata, giyang kaya pa man, nakataso. Ito aso ba ka, so grupo nga, kasupak ka din sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, kabaswa nga may salam, nasimya ka po, kung grupo ka. Ino ngayon ni paman, natitaaso man. Agyang kaya grupo nga. Ay titu-titu ang mga tao kami tegumpian nagyang kunto ang mga tao nayad na pitindeganiran nagyang kunto ini bega ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sa paragyang kaya grupo agi kikuaw. Naguya ko ta kapagay ko mga ulama. Diye pa man ay sapit nagyang kunto pa man na ay idol na kadus ulama ah. Kagibay ulama na dikriba tari mga pagari ko. Nagi pengiraw kami yang api-api yang menarik ke pangusiat.
Nangiwapi ka pangusyatan. Nabadin nagkeribat lagi ang uto apaman na wasiatian. Kau to mga pagarian. Di ka pa kayo ba nga tusub sa grupo ka? Di ka pa kayo ba nga tusub na giyang uta ulama ka? Ay di mapi ang mga pagarian antay tawa di keribat. Antay mga tawa di keribat. Nah, tigo mga ulama aginan na miyak karaya-rayag. Adalil hadith agyang kanan a ikatlopolo si ku Sya'ban na di pemuasa. Basta di mailay suulan ng mga pagariya. Dumiklir suuluan. Absempurna tanong na ubang pamuasa. Di na natin kung mga ulama a hadith na miyak karaya-rayag ang makatuturo adi kapagay uba pamuasa iagyang kutwa ikatlopolo gawi si ku Sya'ban wali anna al-asla baqa'u Sya'ban fala takunu tilka al-lailatu min Ramadan illa biyakin. Di ko mga ulama kagi ayang pakaasal nagyang kutwa ikatlopolo giyang kutwa kagagawi na ikatlopolo to ku Sya'ban. Na di no tuwa tigyan kebaloy ubag yuti paganay kagagawi si ku Ramadan inunta na illa biyakin inunta na adna marayaga karina amay lay suulan. Agina nini bagay waga matano Islam. Ada pa man siya mga ulama amin tindag. Kata ada pa man nasabot na wag yang kaya pitindagan ng mga ulama. Tigo mga ulama wa man farraqa bainal ghaimi was-sahu. Sa pamanat tigo mga ulama sa tawa pakambida niya nagyang kutu adna gebun adna paman na makasasapa adna makaalang sagyang makasasapang sagyang kutu di kakilay kulan. Wasahu abu igira man utu paman adadun. Apaman na anda man ayan ada ulan. Biya paman na tingtanwa pipi dunia. Da kenapa peguran? Kenapa adna paman na mga makapalabayan na pipi dunia. Abu gyang utu paman adna titu-titu makasasapangon. Tigo mga ulama afaqala yusamu idha hala duna ghaimin ihtiyatan. Wala yusamu idha kana sahwan. Tigo mga ulama uwadin apaman na maka sasapangon. Tigtan wa mga palagumudad na uran ana pumuasaan tanong kuno to ka pangali. Oh, pangali kuno to. Tigo mga ulama may paman kami pimpia dunia. Mapiaso paman na mapiaso dunia dan na paman na makasasapangon. Na may kadamay lay suulan na di pumuasaan. Wa hadha huwa yawm shakki fa laysa bi sahih. Tigo mga ulama gina na mitin sana dad na bon korek. Eno pa nagyasap pa nga nagito ni Ragu agama o kasap pangin nataro to pakano. Palay sabi sahih. Uwan. Kanaba papaman na ba pangamida o paman na mapipia dunia agugi ko to kapupunarin tigian nagupaman adna makapalagubu. Di taro to pakapmidan. Eno pan di maylay malagi do paman na peguran anta ko ada. Daulan ada paman na ayad na kuan na pagkataro to tano si ku Sya'ban. Uwan. Na yang kanan namya panutul tano naginan ipaman na pitindagan o mga madhabu Hanabila apaman na mga tao amungot si iko Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Mga pagariya panganitano si iko Allah ada na miya porutan wanda uwan sa giyang kaya kaya pamagusaitan. Giya ka pagusay nang wanda naman na mausay karakano banso ka preview at ron uway. Madagala paman na pagkanag sagyang kaya paman nakapugusetan o sagyang kaya piyamagusetan o. Naino, ang ito doon mag-review tanong. Di tanong to di i-preview tanong siya kung mga kanalatan o antaka mga ilamutan. Mga pagarya, importante na kaya po na nagyang kaya paman na seminar tanong nagupaman na maludin naman amin ipamagusekan o nagupaman na miyakadagalakan o mabuk na nabadin na mapia bada ay mapia na ayatan man napakapagusay nagyang kaya paman aryakan si ini kapapantagan na murid sa Jami Islamiyah sa Madina. Kaya kapapantagan ng panay adi mga di dan yang panmapasadagyan po ito ako liyan sa kataya pagariko ay ngaranian na si Al-Alim Mahid Sarip na kataya pagariko na napaman na ini pala damir kagiyang kaya kalilig.